Subay nining maong balita, freeze order o provisional asset preservation order sa mga assets sa gitumbok na illegal Philippine offshore gaming operations o scam farm sa Tourist Garden Hotel sa Barangay Agos, Lapu-Lapu City. Gimando sa bahatan sa presidente. Mubalik si Loan Merondina sa report. Pinasikad sa duha ka search warrant nga giluwatan sa Regional Trial Court, Branch 67 sa Lapu-Lapu City, tagsa-tagsang gisusi sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation, Region 7, ang 5 ka mga lawak sa duha ka mga building sulod sa Tourist Garden Hotel kagahapon sa hapon. Kini naglakip sa Building 3 sa naasoy compound nga may duha ka mga lawak, ug sa Building 5 nga may 3 ka mga lawak. Ang pagpatuman sa naasoing search warrant gisaksihan sa mga barangay officials sa Barangay Agos ug sa mga sakop sa media. Sa naasoing mga lawak, nakita ang daghang mga computer sets, mga cellphone ug mga SIM card. Sa matag lamesa, may nakita usab nga mga dokumento nga nakasuwat sa mga Chinese characters ug gidudahan sa mga otoridad nga mao kini ang mga script nga gisubay sa mga langyong trabahante sa ilang scamming operations kun pagpangilad online. May nakita usab nga mga vault. Ang tanang napatik sa search warrant gihipo sa taga NBI 7 aron gamitong ebidensya sa pagpasaka ug dugang kaso batok sa mga langyong dinakpan. Matud ni Attorney Renan Agustus Oliva, Regional Director sa NBI 7, nga gawa sa kasong qualified human trafficking nga una na nilang napasaka batok sa 13 ka mga Chinese nationals, 2 ka Indonesian nationals ug 1 ka Myanmarese. Dugang mga kaso pa ang ilang isangat batok sa mga langyaw base sa ebidensyang nasakmit. Kini posibleng maglakip unya sa kasong online scamming ug money laundering. Initially, we have seized 8,200,000 pesos from these establishments which we will be using as evidence for our money laundering cases. Samtang nunot sa freeze order o provisional asset preservation order nga giluwatan sa Office of the President, pinaagi ni Presidential Anti-Organized Crime Commission Chairman Lucas Bersamin, lakip sa gihold karon sa NBI 7 ang tanang 12 ka mga sakyanan nga naabtang nagparking sulod sa compound. Base sa kasayuran nga nahipo sa NBI 7, gawa sa mga sakyanan nga iya sa mga langyawng nag-operate sa hotel, may pipila usab niini nga gigamit nga rent a van. It's up to the owners to kuan na dili wala nagigamit, but as far as we are concerned gigamit na diri mga foreigners kirintahan or unsa if amo nang gamiton as tanaw na mag-unsay mga sud. Sa bikas bahin, gitataw usab sa NBI 7 Director nga ang upat ka mga Pinoy nga mga trabahante sa giingong Pogo operation sa Luzon nga mo'y mga admin staff karon sa gikatahong scam sa Tourist Garden Hotel, lakip sa mga saksi nga miluwat na og affidavit. So far, the Filipinos have executed affidavits in support of the case we filed. So there's only one Filipino that we charged, the one that attempted to bring in the Indonesian passports. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.